Maayong adlaw kaninyo tanan ani na kita kini ang inyong ngatuang nga programa sa TV Apolya Punto Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International. Sir Ardesan uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisugod sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. So karon mga higalag may igsuon na atay tagaan og gamayng reaksyon nga usa ka video nga gisend sa atua unya ni hangyo ang atuang mga kaubanan na kung pwede taga natog reaksyon kining maong video nga naghatag og presentation concerning sa gitawag nga balaang kasulatan or pulong sa Dios. So, sa ato mga Katoliko kung may mangudta og pulong sa Dios, dili pareha ang atong una-una og interpretation sa una-una sa mga dili Katoliko kung yung tagpulong sa Dios. Ngano man, kay kini mga dili Katoliko manggod kung may pulong sa Dios ang ilang una-una Biblia na. Sa ato alain sa ato lahi ang sa tuang ano man kung mingon tag ang simbang Katolika may pulong sa Dios refer na sa nasulat ug wala masulat katong mga wala masulat mo uto ang living word of God buot ipasabot mo uto ang buhi makita na ay gitawag og oral teachings nga gikan gyud kang Kristo nga gipasa-pasa gikan sa panga-apostol hangtod karon nga gitawag og panahona mas nailhan ta na nga apostolikanhong tradisyon kina may tradisyon nga minugna lang og tawo sumo nga atong giklaro nga apostolic tradition. So, coming on tradition, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. So, bisan gani ang Biblia was a product of tradition. So, produkto po siya sa gitawag og tradisyon. So, ang thinking nato mga Katoliko ug ang thinking sa mga dili Katoliko managlahi concerning sa word nga the word of God. So mo na nga muhatag tag reaction ani kining maong tawag ini nga video ngano man tungod kay ang ilang una-una pagpulong sa Dios refer lang na sa Biblia. Wrong, mali na. Ngano man kay di na to pwede mahiktan ang pulong sa Dios sa nakasulat lang. And at the same time never gitudlo sa balaang kasulatan nga ang Biblia pulong sa Dios never nagitudlo. Pero karon nito umantang mga Katoliko sa Biblia nga gitawag og pulong sa Dios bisag dili nakasulat sa Biblia letra por letrang mabasa nito uta ngano man tungod kay gitudlo ka na sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So sa walay langan-langan ato ang dawaton or ato ang tawag anong paminawon kining maong ato ang higala nga dili Katoliko nga ang kana siya komento nga tawag anang pulong sa Dios wala si bisan kinsa makaangkon ana nanabla ba kumbaga. Sige ato ang tawag ini nga paminawon. Mayong hapon alang sa tanan nga mga kaigsuonan nato og tanan nga mga Pilipino. Kay ang mga Pilipino maoro man gyud makasabot og mga inistorya nato nga mga Binisaya. So nining kahaponon gusto lang nako nga madunggangan pa ang inyong mga kaalam mahitungod sa kagikan gyud sa Biblia ug kinsa gyud ang natugyanan niini. Tungod kay naay mga reliyon nga nag-angkon nga sila mo itagya sa Biblia. Actually, kadang kung nag-angkon, ang simbahang Katolika dili lang kay nag-angkon, dili lang kay nag-claim, kung dili nag-provide gyud og tawag ining ebidensya. Ngano man kay dili mo gawas ang balaang kasulatan or kanang gingon nato nga Biblia kung wala ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tungod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nimbuto nang gitawag og Biblia. Even if na ang tawag ini nga or even though nga tawag ini nga ang Old Testament is naana sa old sa before pa ni abot ang Iglesia Katolika. Ano man kay mo man ang pulong sa Dios nagisulat sa mga propeta kaniadto, mga patriarka kaniadto og tawag ini nga mga tao sa Dios kaniadto gipadaygan niya unya pagkahuman pinasubay sa gitawag og oral teaching at the same time nisunod dayon tong ilang pagpasa-pasa sa mga pulong ug mga buhat na at the same time ilahang gitawag og gisulat. So naa na to pero ngano di pa to pwedeng matawag og Biblia kay dili pa man kumpleto. Na kumpleto ang maong gitawag Biblia sa dihang niabot ang atong Ginoong Jesucristo na himong tawo namatay, nabanhaw og iyang gitugyan ang maong pulong, iyang gitugyan ang iyahang gitawag og teaching sa iyahang mga apostol same sa nahitabo sa Old Testament na ay gitawag og oral teaching pagkahuman gipasa-pasa kini and the serpa nahitabo nga gitawag og nasulat. So nahitabo nga dili pwede nga moingon ka nga nangangkon lang walay gihatag ebidensya kay dili mamipareha manggod sa inyo madam nga angkon-angkon lang niyo may mga ebidensyang gipanghatag pero lang angkon ba nga kami atil mi ano nasulat sa Biblia pero never gyud nahitabo
nga nahimo mong apil ana nga naman kay kanang inyong pundok ng buto lang sa karon nga panahon. Okay, continue na to. ug sila ang gitugyanan sa Dios. Okay, kanang gingong gitugyanan magud sa Dios. Sa Old Testament ang mga Hudyo ang gitugyanan. Nya kay wa man nadawata ang Ginoong Kristo mo nang gibawi dito nila nga naman tungod sa hinungdan kay ang Kristo man ang fulfillment sa tanang pulong mga propesiya gipangtudlo sa Dios sa daang testamento mo nang gibawi sa ilaha nga naman wa mo nila dawata ang anak sa Dios nga may fulfillment sa tanang mga gisulti sa naa diha sa tawag ang daang testamento. So sa Old Testament is mga Hudyo, wa man dawata si Kristo, gibawi kini, pagkahuman ayon gitugyan kini sa iyang simbahan nga mao ang iyang lawas. Ephesians chapter 5 verse 23. Unya na ay magbantay ini, ang magbantay ini mga obispo. Acts chapter 20 verse 28. Unya at the same time naa po ni kasulatan katong kasulatan nagisulti diha sa daang testamento ingon pang San Pablo mao ning butanga nga mao imugiyan ninyo. So naa na sa iyang iglesia dili na bisag kinsa lang asa lang nga pundok nga atong makita ng maong gitawag og librohan naara na sa iglesia ang gitukod ni Kristo ug kanang iglesia ha walay lain ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So karon atog yung klarohon ni. Usa lang gyud ka teksto ang akong ihatag ninyo karon apan subaybayi gyud ninyo kining akong ipang hatag ninyo nga teksto dinhi sa atong Reels or sa atong YouTube aron may bawo ninyo ang tanan. Ang giingon diha sa Roma 3 versikulo 1 ngadto sa 2. Giingon diha ang bintaha sa mga Hudyo kay sila mao ang gitugyanan sa mga pulong sa Dios. Kanang giingon din na sa mga pulong sa Dios, Biblia na. Kisa man po kayo nagsultian ning atong amiga nga refer na sa Biblia. So may mong bakakon ang balaang kasulatan o ang mga apostol kung mahitabo. Nga naman tungod kay atong hinumduman nga si San Lucas ug si San Marcos dili may atong mga Hudyo. Dito mga Hudyo. So mga bakakon na sila. Kagitugyan man ka dito lang sa mga Hudyo ang pulong sa Dios. And at the same time, kanang Romans chapter 3 verse 1 to 2, dili man ang tawag na Biblia. Nga kung ato ang tan-aw ng mga interpretation, even ang mga interpretation sa mga dili Katoliko concerning anak nga gitawag og text refer kana sa mga doktrina, mga pagtulun-an nga gitudlo sa Dios sa Old Testament nga gi-administra sa ilang mga pari nga mga Hudyo. Wa may labot. So, muto kong yung ganina, sa Old Testament gitugyanan ang gitawag og mga Hudyo, pero wa man mudawat ang mga Hudyo sa tawag ining fulfillment sa kasulatan nga mao si Ginoong Kristo. So man ang gikuha dito nila mo ning sulti San Pablo nga tawag ining 2 Timothy chapter 3 verse 16 ang tibuok kasulatan mo ay magtudlo. Nga naman tungod kay wa man dawata sa mga Hudyo. Wala man nila na tawag ining tuuhi kadtong fulfillment sa gitawag og scripture nga mao si Kristo man gibawi nila. Pero nganong naa may katungod ang iglesia gitukod ni Kristo nganong tungod ni Kristo kanaman kay siya may tag-iya ni anang maong gitawag og pulong. Og kana nga pulong nga unang gitugyan sa gitawag og mga Hudyo kay wa man dawata gibalhin na gibutang didto sa tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo kay kanang maong iglesia ha iyaha man kanang gitawag og lawas. Sa tapak kinsa daay mo gitugyanan sa mga pulong sa Dios, dili day kita makaangkon. Isang pag-unsa dili oy tanawar mo nagitawag og fallacy of non sequitur, it does not follow ngano man tungod kay dili nimo pwede mingon nga sa Hudyo ra to way labot ang tawag kana si bisan kinsa dili na pwede ngano man kay again sa kunang giingon ang Old Testament wala man gidawat sa mga Hudyo mo na ang Old Testament ang gipadayag sa Dios dito sa iyang mga patriarka gikuha na ni Kristo mismo si Kristo mismo ha nga naman kasi man ang fulfillment sa gisulat sa Daang Testamento. O siya man ang fulfillment mo nang gitugyan diha sa iya kang gitawag og simbahan. Dili mo makaangkon madam tungod kay kanang inyong pundok sulpot man na ang inyong pundok pero ang Iglesia Katolika Apostolika Romana siya man ang tawag anang administrator ana kay ang Kristo man mo ay nag-provide ni ana sa iya kang gitawag og iglesia wala nay lain. Wala man nagihatag sa inyo. Gihatag lang na sa iglesyang iyang gitukod. Nga mo ning Iglesia Katolika, Apostolika Romana, minung, si bisan kinsang tawag ang makaangkon sa mo, manabla mo? Ay mo panabla, nga naman kay, di ba may parihan ninyo nga sulpot ng inyong pundok? Ang amo ang tawag ining iglesyang gipasakupan, si Kristo man ang founder, ang kanang inyo, dapat yun mong di mo mangangkon, nga naman kay mismo kanang inyong pundok sulpot gani. Buti pasabot ning buto lang, murag uhong ba, tungos lipak, tungos talugdog, niabot mong tawag ining kanang inyong pundok nga
inyohang gipasakupan. So ang Iglesia Katolika lahi eh. Nga naman kasi siya ang gitugyanan. Siya ang gitugyanan sa kang Kristo kay siyempre lawas kung Kristo. Si Kristo mismo ang ulo, ang iglesia mo yung lawas ug siya mismo ang nagahatag og kinabuhi ni anang maong gitawag lawasa. Usa man ang kinabuhi nga gihatag mo nang iyang mga pagtulunan pinaagi sa pulong binaba gibuhat ka ng maong gitawag pagtulunan at the same time gisulat mo na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mituo nga ang Biblia pulong sinulat nga pulong sa Dios nganong tungod sa otoridad sa Santa Iglesia gihatag ni Kristo. Wala man sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios, wala sa Biblia eh. Ganun ito uta tungod kay again ito uta tungod kay kining maong iglesia mao ang namulong nga kanang Biblia pulong sa Dios at the same time kanang iglesia hamo ng iglesyang gitukod ni Kristo. Again, kamo di mo pwedeng mangangkon ano man kay sulpot lang man mo. Ang Iglesia Katolika ni angkon at the same time na ay gitawag og prueba. Ngano ni angkon man naaman mo nga mga squatters. Ning squat man mo. Mo na angkon sa Iglesia Katolika ngano man tungod kay siya magid ang tawag in rightful owner ni anang maong gitawag kasulatan ngano man tungod kay ang iglesyang gitukod ni Kristo ug ang Dios mismo dili na pwedeng magbuwag. Ano man kay si Kristo ulo, ang iglesia mo iyang lawa. So di mo pwedeng bulago ng simbahan ug ang tawag ining ang Dios niya. Ang Dios katag iya ni anang maong gitawag og siya mismo ang namulong ni anang maong gitawag balaang kasulatan, mooy ikabutong ibutang kana sa iyang iglesia. Dili sa ubang mga pundok man nang wala mo gitawag og labot. Sa reliyon nato karon tungod kay ningon tag Roman Catholic, dili pod kay walay Roman Catholic nagiingon sa Biblia nga sila mo itag-iya, sila mo gitugyanan sa pulong sa Dios. Kundi kini nga tawag ini nga klase nga mga argumento ba hinabag. Ngano man pabasahon ni mo litra por litra sa Biblia ibutan ng Roman Catholic apil pud mo mangangkon. Ngangkon man gani mo karon wa nganli ni Kristo ang iyang gitog iglesia. How much mo kun iyahan nganlan? Di ba? So mo na nga ikaduha dili mo self-serving ang simbahang Katolika. Ngano man kay for the first 1,000 years isa lang kabuk iglesia nag-exist. Wala gitawag og mga paksyon-paksyon. Isa lang kabuok mo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala na ilain. So alag-alag may pa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga wa may laing iglesia ng panahon na samtang gisulat ng gitawag balaang kasulatan. Kamura may sig pangitaan ng tawag anong nasulpot lang mo after 15th century. Di ba? Nga pagkauman fallacy of silence na wa nagpasabot. Wa nagpasabot nga tawag anong di na mabasa ni mo litra por litra di tinuod kay even kanang miuntag ang Biblia pulong sa Dios di nimo na mabasa litra por litra. Pero kanang nituo man mo kasi man sulti ninyo ang Biblia pulong sa Dios. Di ba? Sige daw ating continue. Di sa ganito mga Hudiyo. So igurata nga mukutlo or mubasa sa Biblia nga gitugyan ngadto sa mga Hudiyo. Ay wrong. Mali. Ang mga Hudyo ang magtuog Biblia. Ang mga Hudyo ang magtuog Biblia. Ang gituuhan lang sa mga Hudyo mootong daang testamento. Nya di man na matawag nga Biblia, madam. Wa magtuog mga Hudyo Biblia. Pangutan-a pa ng mga Hudyo. Even ang kanang mga nagaatog tawag anang Israel. Pangutan nito ba mo Biblia? Di na mo to kay ang una sa mga Hudyo kung moingog Biblia libro na sa mga Kristiyanos. Unya pag ang una sa mga Hudyo pag may Kristiyanos refer na sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala nay lain. Ambot asa ka nakakuha kasi sayan si madam nga tawag anang ang mga Hudyo nito og Biblia. Hinabag. So sa wala pa nakapag-follow sa tong page, follow nyo itong mga page RJ Roland Sandra Second TV Apulia.argumento o Kuya Apologist TV page o pwede sa mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong gitawag og mga channel sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga to ang mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV o Barrio Kawayan Religious sa Forum. And pwede sa mag-send din na og super stickers, super chats and super thanks. And sa lahat sa tanang mga Katoliko na gustong tabang inyong programa, pwede nyo ipadala inyong tabang o suporta. Binagis ng mga account numbers, kana-account din yung mga screens, kana nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message sa tuwang page kung bayar remittance sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Unya, katulang una, kay muram po to, 1 minute sobra lang man to iyang tawag ini nga video. Okay, sa sunod na po ni gayon, sa ngalan si Bookpers TV Apulia.argumento, nga gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologist, sa kumakabanan sa LCA, gusto ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta ninyo programa, kininyong ubos nga
alagad ng Sus Pagtuang Katoliko Sir RJ Sano, temporaryong manamit kinyo og maingon Iglesia Servire et Fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey.